Hello mga bay, mga una sadta ni at naputay kanon diring mais atong legend nga kaldero. Mga unta mga bay, gutom kaayo. Gikan ko na ngumpra sa kuan kaning namalit ko ba kay naay daghang order og maapuhon. Nya kaning mais. Ganina pa ning udto naggalong ag ni gahi na. Pero wala siya dukot, mugahi man gyud ang mais basta kuan uy madugay mo kaon ba. Dayon kaning natay sudan diring tinai itong sawa ka. Nay kinilaw diri gamay. Dayon na ay nagyapoy mangga panghimagas. Tamis pa baka ni. Nya natay kuan diri kanang uyap ba nga gi itlugan. Uyap. Di na ni siya parat kay isagulan man ni itlog balik 15 uyap piti na daghana kay 15 nga uyap upat ka bug itlog. Diha na ibutang kay para na sumahaw. Sige lang okay ra. Nalumping na dia sudan. Mga una ta ninyo diha. Lami ni tinay sa usawang suka. Lami man ang uyap. Unang gisahan og baboy. Ay, mahal man ang baboy. Ari lata sa itlog. Mga on ninyo. Dahil na ang mais. Lain-lain ni mo ba? Napisto yung ligit. Wala ba? Gutom kay ni mangumpra. Sinta asa sa linya. Shout out ninyo tanan. Salamat sa isa inyong pagsuporta kanunay diha beke. Basta tanang kuan lang kanang parehas mo ra ibutang. Ikaw kaning uyap be? Ikaw ko na pero ako ganun. Lampi ma. Itlugan man na. Lami ang ginabot sa bayot. Lami mga on dito mga be. Sulay niya magkaon sa ginabot sa bayot. Nag-crave ko sa ilang lumpia. Ano ba? Ito nga itong lumpia. Ay, marag fresh nga lumpia. Lami. Ang color green. Sulay niya magkaon dito kay lami ang ilahang mga menu. Nga on dito pohon.
Pohon. Pohon, pohon. Ilang tagpohon ani tuhon sa kabisi. Yung pagkihang kinabuhi. Busy na kayong lakaw sa kinabuhi mga bay di Pilipinas. Kabkab naman. Ugma ka banat na pulo kabkab kaya. Ubay-ubay ang order ugma na pa order nga. Kadlawon alas 6. Tulo na sila kabuk ni order og alas 6. Lami tay balibad. Sayo kayo. Ang alas 6 inala, alas 3 kadlawon gusto ko nagluto. Na, sa man. Pobrita laban. Dawaton ang order nga kadlawon. Matuog lang ini human. Pwede gahapon makatog. Kaya na ang order po paniudto. Panihapon. Laban lang taan eh. Sa gawas gani, malipay na kita makatulog tag 4 ka oras. Katulog 5 ka oras, swerte na kayo. Diba? Kira ka usutog ya. 4 tulo. Laban lang. Laban lang para sa mga bills. Bills dito, bills diri. Nagka-bills na ta. Kinamkab. Nasunog mo yung mga nga. Crispy kayo. No. Sabi ka crispy. Tagsaratam kaon animan. Once in a lifetime. Oh. Once in a blue moon eh. Nauntayin niyo.
Ito lang, ihulong sa suka. Para mahumok. Mm. Kami duhod sa Pikas Balay. Kamu future house ba? Hapit na minamalin pohon. Salian sa Ginoo. Laban lang. Kami dito ng lampas in town, kaya na. Hindi nakalibon. Nangatay na ang mga sagbot. Mga manginahlan, manipahilis ng pagkauna niya eh. Puro aslom. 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 Puro acid. Kung kaunod tukal na sa di akong acid. Ang gana? Danawa dito. Tukal ang acid. Na-acidic na ko mga bay, wala na ko ka. Tao na to akong dahon. Pansao ay na diri mapalit. Naa sa Park Mall. Layo pa kayo, mabiyahe pa ta. Pikas Isla. Nga, abot sa hay, wala na. Pansi ang biyahe. Bugimingan na dyan ko atong dahon na. Kaya ko na be? Nawag yung bulsa luyo. Diya, tinawa na itong diyo diya. Bainti naman kayo minid. Si Kuya Mark, hulo. Pila may iyang hug? 100? Hindi, Nga 100 na para 1 month. Oh, 300 ina. 300 ang 1 month. Hindi na ko, aslom na kaya. Mangga. Inom daw gusto kong alaga sa quiet kay. First time niya kakitag mangga, giinganin ako ba? Hindi na niya akong gibutang din sa iyang plato, anak.
Siya, wow, Mary, amazing. Very nice. First time eh. Okay, nandun po sa kanta pawa sa aslom. Mm. Thank you so much for watching. Pwede man sad ni isudan. Mm. Mm. Man. Okay, bye-bye. Thank you for watching.